Dul-an sa 100 ka mga mabdos sa lungsod sa Zamboanguita ang nakadawat og Multiple Micronutrient Supplementation gikan sa Provincial Nutrition Committee. Atol kini sa pagsaulog sa National Nutrition Month karong Hulyo. Bato ni Antonieta Delfino, nutritionist sa Provincial Health Office, ang matag tableta sa MMS adunay vitamin A, C, iodine, zinc, iron ug folic acid para mahimsog ang mga kababayenan sa ilang pagmabdos. Imnuni sa mga mabdos kausa sa usa ka adlaw matag gabi. So 180 ni ka tabletas ang imong dapat hudton sulod sa imong pagmabdos. So ang MMS ikumpara nato sa atong iron with folic acid. Ang MMS 15 ka vitamins and minerals. Apel sab nga makabenepisyo ni ini ang mga batang ilang gisabak. Subay sa tema sa Nutrition Month karong tuiga, giawhag sa PNC ang katawhan sa pagpananom og mga utanon sa mga kabalayan aron masiguro nga presko ang makaon sa matag pamilya ug ang sustansyang makuha sa ilang lawas. Gikan sa Zamboaguita, Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA, alang sa MBC.